Voluntary na lang ang pagsuot og face shield sa mga lugar nga anaa sa alert levels 1 hangtod 3 sigon sa Malacañang. Samtang buot ni Pangulong Rodrigo Duterte nga magmugna og ordinansa kalabot sa pagtugot sa mga bata sulod sa mall. Ani ang report ni Argel Relator. Subay sa mando sa IATF, voluntary na lang ang pagsuot og face shield sa mga lugar nga naa sa alert level 1, 2 ug 3. Gawas lang sa ospital ug healthcare facilities, apan required gihapon alang sa mga healthcare workers. Ang decision ko is okay, tanggalin na ninyo yung mask, yung shield. Pwede na ninyong you dispense with the shield but not the mask. Sa Zamboanga City, dili na mandatory ang paggamit ng face shield sa open spaces. Human ipailom sa alert level 3 ang syudad, sugod November 17. Ang security guard niya si Edgar, ginapatuman gayud kuno nila kung unsa ang ginamando nga health protocols. Napuyoban ko na di na musuot kay kuan kayo. Maghasulan ba? Samtang sa mga lugar ubos sa alert level 2, gitugta na ang pagpasulod sa mga bata sa mall. Busa, pipila ka mga ginikanan ang mipahimulos ni ini. Para lang, in case na kailangan official. Even kids are needed to wear their face masks. And then upon entering po yung mga establishments natin, they will have to have their QR also. If they don't have QRs yet, Safe Davao QR, their parents should be the one mag-scan po. Samtang, pwede na sab makasulod sa amusement establishments ang mga bata. Butang ay kalipayin ining mag-iagaw, kinsa unang higayong nakasulod og mall sukad sa pandemya. Dugay naman good sila nasa balay lang tapos walay gawas-gawas. At least ba paggawas sila na enjoy nila karon ang kuan. Ang ilang pagkabata kay nalan sila sa balay murag na boring na good sila. Apan matud sa Davao City COVID-19 Task Force, kung mamahimo, dili una paadtuon sa pampublikong lugar ang mga bata. So, dako gid kay ang risko na dili sila protected against COVID-19. And also, the fact that this age groups are dili sila as responsible as adults. Nasayod sa President Rodrigo Duterte, kalabot sa report nga usa ka 2 anyos ang nagpositibo sa COVID-19 antigen test, tulo ka adlaw humani bisita og mall sa ubang lugar. Busa. I am calling all local government units to consider passing ordinances for age restriction among minors who can be allowed to go to the malls. Certainly, we cannot allow those below 12 years old or those getting or still unvaccinated to be exposed to the risk of getting COVID-19 in public places. Apan matud sa DOH, isolated ang maong kaso ug posibleng dunay ubang hinungdan nganong nagpositibo sa COVID-19 ang bata. Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.